Licitador na si Congressman Aris Samitado ang iyang suportahan sa pagka-gobernador sa lalawigan sa Bohol karong umaabot na eleksyon. Gihimo ni Tutor ang deklarasyon at sa press conference human siya miduso sa iyang kandidatura sa iyang pagpapili pag-usam alang sa iyang ikaduhang termino. Inubanan sa iyang kapitas kasamtangang mayor sa Kandihay, Christopher Tutor, o mga dumadapig, misang at sa iyang COC, si Tutor, sa Provincial Comelec Office sa lalawigan sa Bohol. Si Tutor miingon na suportado niya si Amintado sa pagka-gobernador kay gikinahanglan sa lalawigan na leader mao ang tinuod nga bulanon o dunay tinuod nga kasing-kasing nga dali maduol sa mga tao.